Matod pa sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, "O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabos." Nya kining kabos mao gini sagad daog-daogon sa mga arang-arangan. Lingi imong tupad, ing naunsa man ka, arang-arangan ka o kabos? Pangutan-a ba imong tupad, ing naarang-arangan ka? Mao na diri sa atong unang pagbasa, kasagaran gyud nga maghuna-huna og dautan kani gyud mga arang-arangan. Bisan kunog maghigda na sila, magsige na silag plano. Ang ilang plano unsaon pagpanindot pa gyud sa ilang kinabuhi pinaagi sa pagpanglupig sa mga kabos. Mao bitaw nga kita dinhi sa Pilipinas wa kay ta mo asenso, kaya nga ato mga arang-arangan pulos-pulos ra basta na sila mao'y nagkupot sa dagkong mga negosyo og sa ato mga rindas pangagamhanan. Ang ilang gihuna-huna, kasagaran nila, dili noon tanan, ang gihuna-huna ra gyud unsaon pa gyud pagpalambo, pagpalambo silang kaugalingon, dili sa pagpalambo sa mga kabos. Sige, laing lingi sa imong tupad, ing na naningkamot kang mulambo ang mga kabos. Ing na. O, wa na mulingi. Kana bang mga kabos ba, kanang portigyong makaluluoy kay tanan, hapit way balay, hapit way makaon, doon na ba kay huna-huna nga imo na silang paarang-arangon? Na? Congratulations. Kagwa gani kay hunahuna ana, ang imo ra jung gihunahuna, makatrabaho unta ang akong banag arang-arang, makatigom-tigom unta mi, makakwarta unta mi, makagraduate unta ang akong anak, maayo unta ko ani akong sakit, maka-abroad unta ko, makatukod unta kog akong kaugalingong balay, makapalit ako akong kaugalingong yuta, makapalit akong sakyanan, unyag nanay sakyanan, makapalit unta kog bag-ong sakyanan. Kana ra gyud atong hunahunaon, ang resulta mahimo tang dautan. Mahimo kitang dautan. Unya ang manimalos nato kinsa man, dili katong kabos, ang Ginoo nga nahigugma sa mga kabos. Munang ningos Kristo, "Bulahan kamong mga kabos kay inyo gyud ang gingharian sa langit." Pasabot, pinangga kay Ginoo ang mga kabos. Unang didto man koron gikan sa suroy-suroy niya, ang among schedule sa paglupad dito sa Manila Airport alas 9:45 kagabi. Nakalupad ni alas 4 nas kaadlawon karon. So abot ko dinhi hapit na mahuman ang rosaryo. Karon wala pa gyud ko ito, hang pa kaing mata. Higda lang taon may sa anang lingkuranan, murag minanok ba, hang kaing mata. Nya unsa may resulta, kay ang mga dato kuno, mga kinadatuan sa kalibutan nga mo'y nagkontrol sa atong kaning network karon nga dependent na kay aning internet, Microsoft, ni bag down tibuok kalibutan. Hasta kuno mga bangko gahapon wa ka-operate, tanan gyud nga nagsalig og naggamit ni anang program nga Microsoft ni bag down tibuok kalibutan kay usa ra may tag-iya ana, usa ra sentro. Dinhi nako nakita pagkapeligro di ay kay ang mga dato kay karon nagkontrol sa kalibutan. Pwede na ta nilang ingnon, moabot ang panahon, pwede ta nilang ingnon, "Basta di ni ninyo buhaton, i-shutdown ko ning tanan." Pana? Di na managan ang tanang butang nga nagsalig sa ilang gikontrol. Unya, sila ra ba ning kamot pagkontrol sa tanan? Hapit na gid tanan, gikontrol na nila. Hangtod na tingali sunod, moingon na na sila, "Di na namo patuyokon ang Adlaw din ana mo ihatag ang hangin kay gikontrol na namo ang hangin. Kinahanglan mosunod na gyud mo namo kay kun di gani mo mosunod, i-shut down ni namo. Oh. Sila sa roy control sa mga atomic bombs, mga nuclear weapons. Pwede sa na silang magsabot ug maingon, "Sundan ni ninyo kay di kay mo mosunod. Bombahan mo namo og atomic bomb. Hurot gyud mo kamatay." Sila may nagkontrol ana karon, ang mga dato kani mga gitawag na to mga billionaires. Oh, nang kami dito mga kabos in town, mura mga hulmigas, pertig yung daghanang tao sa airport. Kay ngano man wa may nakalarga, wa may nakalupad, cancel, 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 cancel. Ana. Ahuwat lagi mi dito hangtod alas 4 sa kadlawon. Kay lagi sila may nagkontrol, pero ang nagkontrol ato, naghigda-higda ra, nagkuan-kuan na dito. Ana, wa man sila maapektuhi. Kadto, kuan pa lang to. Usa pa lang naka-program sa internet nga atong gisaligan unsa kag magsabot sila kanang gadasad sa ubang mga programs nya, i-blackmail dayon ang usa ka nasod, di mapugos tag sunod nila. Moingon sila ron, pananglitan i-implement ginang divorce bill, di gay mo mo implement, shut down mo diha. Awa na implement, i-implement dayon ang abortion, di gani mo mosunod, shut down mo. Awa na, hagba ta, testing testing ba. Sila ra man sa to'y gasulti for sure adtong COVID-19 nga usa man to ka pandemic of fear. Dili man kay ito pandemic of sickness but pandemic of fear. May kay pagka-promote nga nikurog ang tibok kalibutan og ni shutdown tang tanan. They are now trying to control the world. Unya gidaog-daog ang mga kabos. Ang kabos ni samot na gyud kakabos. Ang mga dato na to, mga leaders sa kalibutan, bisan dinis atong nasod, di nakahuna-huna sa mga kabos, siging padato, siging pahayahay nila. Dagko kay silang budget sa ilang mga activities, hasta sa ilang kaon, tag pila na, 20 million ang budget. Perti gyud nilang kusuga mangaon. Si Jesus usa sad ka kabos sa dinhi siya sa kalibutan, apan sinugo siya sa Ginoo aron paghatag og kaluwasan. Pasabot, ang tinuod nga manluluwas magpakakabos gyud. Mao na ang ato mga santos nga nahimong mga manluluwas sa kahimtang sa katawhan, sama nila ni Mother Teresa of Calcutta, nila ni Saint Francis, Saint John Bosco, San Vicente Ferrer, San Roque, San Isidro Labrador ug uban pa. Kabos gyud nga kinabuhi ang una nilang gipuy-an aron mahimo silang makaluwas sa mga kabos. Ang mga dato di gyud na kaluwas sa kabos. Kung dato sila, daghag kwarta nya, matinabangon sa mga kabos, unsa may mahitabo, i-disown gina nilang ilang kwarta. Magsige na sila ingon, "Di man ni amo, pader, sa Ginoo man ni, amo lang sa ning bahin-bahinon para sa mga nanginahanglan." Moana gina sila. Sa ato pa, kabos gihapon ang ilang kasing-kasing. Gilingay mong tupad. Ingna ganahan kang mahimong kabos. Ingna ba? Ingna gusto ka mahimong kabos? Oh. Di man ka kamutabang sa kabos, gusto ka mahimong kabos? Ana. Unya, human ana, human ni Kristo nga nagpakakabos, wa siya makiglalis sa mga dato. Giplanuhan siyang patyon, igo ra sad siyang mulikay. Pero iyang ipatunhay ang hustisya. Unsa mang hustisya? Ang paglikay anang sala. Ang sala gyud mao'y number one nga inhustisya sa kalibutan, ang sala. Naa gani tay sala, magamay og madako, nakakommit na gitag injustice because the world was created by God. In the book of Genesis, niingon diha, He sees everything He has created very good. Ang kalibutan is good. Ang sala mao nay moguba sa goodness of the world. Mao na injustice ginang sala. Sama ang sala sa pagpangabit. Giguba nimo ang goodness of marriage, inyong covenant. Sala sa abortion, giguba nimo ang goodness of life. Sala sa divorce, giguba nimo ang goodness of fidelity and sanctity of marriage. Kanang pagpakolor sa imong buhok, giguba nimo ang goodness of natural color. Pagkiskis nimo sa imong kilay, giguba nimo ang goodness sa imong kilay nga gihimos Ginoo. Pagguba nimo anang color sa imong buhok, ang imong naong, imong gipaputi ang brown, giguba nimo ang goodness of kaning gitawag og kayumanggi nga color nga gihimos Ginoo. Pagbalhi nimo sa imong genital organ nga imbis laki ka, imong ilisan og genital organ sa babae, giguba nimo ang goodness of your being a man or a woman. Uban pa, pagpangguba, pagpalaygit nimo, giguba nimo ang goodness of your reproductive system. Pag inom nimo og pills, giguba nimo ang goodness of your being fertile, of your fertility. Paggamit nimo og condom, imong giguba ang purpose of that marital act. Ug uban pa. No? Sige, last na lang, lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon, dili gyud ti kagubon. Ing na. Nasugod karon, di ti kagubon. Ana ah, aron maanad ta ana ba? Nga di nato gubon ang mga nindot nga hinimos Ginoo, labi na gyud atimano nato ang giguba sa yawa nga mao ang mga kabos. Atong atimanon, dili nato datugan og dugang pangkalisdanan. Di nato kontrolon ang kanindot sa kalibutan pinaagi sa atong gahom o sa atong kwarta hangtod ang tanang tao muluhod na sa atong tiilan og magpakiluoy. Kung dili, gamito nato ang opportunity nga daghan kag kwarta, daghan kag kahibaluan, genius ka, i-alagad na sa mga taong nanginahanglan according to God's way. Ug mao nay atong gibuhat dinhi simbahan, sige tag baligyag slots, ngano man aron makaambit ang atong simbahan sa imo karong gi tigom-tiguman. Ana ba, ipaambit ba ang imong gitigom-tigom? Ug naa kay tinigom diha, ipaambit sa simbahan. Diha nasakay nako sa eroplano, bisan sa kahuot namo, ingon din siya, "Pader, sige kog follow nimo." Kuan gid siya ni ning picture gyud nako didto, galisod in town, haggard na kamig mga mata na, picture lang yapon. Pagkataod-taoran, pagdaing naog, tunol siya, "Sobre, pader, para na sa slot nako, pwede na ka mamatay." Sa akong huna ba nako, may pakawa pa kay tug na dilid pa, wa pa kay kaon, nipalit pa kag slot ni ano'y sakto tug, di ay sakto kay kaon, di gyud mo palit og slot. Kaya congratulations ninyong namalit og mga slots ha. Mao ni siya ang atong ginagmayng pamaagi aron mapakita nato nga ninduto nato ang gihatag sa Ginoo nga opportunity. Unya ipanindot nato sa simbahan og sa katawhan ang ato sang mga nadawat nga mga nindot nga mga grasya sama anang kwarta, atong itampo ba alang sa kaayuhan sa tanan. Dili lang kay sige gitag tigom, siging tigom hangtod matog, sige pagyud huna-huna unsaon nga makakwarta pagyud ko, mahimot ang dautan og moabot ko noong panahon, matod pas unang pagbasa, mawa na gid tay nahot kay kuhaon sa Ginoo ang tanan. Kanus-a man na buhaton? Sa buhi pa ta. Unya kung di man mahitabo sa buhi pa ta, ini kamatay na nato, hurot na gyud kawagtang ang tanan. Wa gitay kuptan bisag usa ka buok sinsiyo inig kamatay na nato. Di na sa ta maong mukupot, di na sa ta maong mutingog, di na ta maong mulihok. Pasabot, bisan gani ang pagginhawa, dili na nato ang kunon. Malata ra gid ta, mo-ending ra gid ta nga way nahot. Pero do na may sumpay, langit o imperno. Kana mo ay importante. Mao na didto hukman tas Ginoo sumala sa ato gyong mga binuhatan. Manindog ta.